Kung sa kalainan sa holy images o sa idolatry nga images, kibaw mo? Wa mo kibaw? Ang idolatry, wa siya magrepresentar og holy being. Kana bang wa siya magrepresentar ba sa tinuod nga balaan? Munay idolatry. Anhara gyud ka magtan-aw niya. Siya ra gyud mo ibalaan sa manang baka nga bulawan. Katong gisimba bas mga Israelita nga baka nga bulawan. Wa man to magrepresentar og balaan. Kay sa ilang panahon sa una, ang balaan, mga anghel man ug ang Ginoo nga si Yahweh. Si Yahweh di man naong og baka. Ang mga anghel di man sad naong og baka, pero nagsimba sila sa baka, mao tong nahimong idolatry. Pero ang atong imahin karon sama ng crucifix, kanang crucifix ba, representative man na sa Ginoo nga atong manluluwas nga gilansang sa krus.